Bayanihan na Cebu Field Center nga mo'y muatiman sa mga nagpositibo sa COVID-19 gibindisyonan. Magamit kini alang sa adunay mild ug moderate symptoms sa COVID-19. Si Faye Maridumabok sa report. Mas maminusa na unya ang mga pasyente sa mga tambalanan sa Metro Cebu. Magamit naman ang Bayanihan Center sa mga pasyente nga mataptan sa COVID-19 nga dunay mga mild ug moderate nga sintomas. Nahimutang kini sa Sacred Heart School Gym ug dumalahon sa Department of Health ug sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas kun OPAV. Human mabindisyon ni gahapon sa hapon. Isunod ang dry run ugma o gamiton kini sa Miyerkules. Matod ni Edmond Liu, usa sa nagdumala sa Bayanihan Cebu PH, nga bag-uhay lang nahuman og taod ang negative air pressure. Iyang gipasabot nga gikinahanglan ng negative air pressure aron luwas ug dili risgo sa habig sa mga doktor, nurse ug ubang medical staff nga moatiman sa mga pasyente ug sa mga nagpuyo libot sa gym. Ug susama sa usa ka mini hospital nga may pagkaon ug internet connection alang sa mga pasyente. Gilauman nga maluag-luagan ang mga tambalanan sa Subo, kaya doon na kini 50-bed capacity. Sunod lihukon sa Bayanihan Cebu nga mamahimong quarantine facility ang IEC Pavilion. Ipadayon usab sa Dakbayan ang pagtukod sa quarantine facility sa may North Reclamation Area. Naumo lang Bayanihan Center nga mao'y bunga sa pagtinabangay sa mga ahensya sa kagamhanan, pribadong sektor, Archdiocese sa Cebu o sa ubang kaghugpungan. Apan panginato sa bilang nga unta dili na kinalang gamiton pa ang maong mga pasilidad pinaagi sa pagminos sa mga mataptan o wa nagyoy mataptan pa sa sakit nga dala sa coronavirus ug mabalik na ang tanan sa normal. Uban di Cleofer Lumayag, ako si Maridumabok, Balitang Bisdak.